Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong ka siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalong nagtusa. Panganod, talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit lulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan-an siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na ikamatayo, Jesus. Tulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayo. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalong nagdusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangiran, wala na ikamatayo, lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayo. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangiran, wala na ikamatayo, Jesus. Salamat ni ining matahom nga adlaw. Salamat sa mga panalangin bisan sa mga ulan nga magibisibis alang kanamo. Dili gid kami muhunong sa pagsimba. Walay makababag sa imong makatawhan. Sukad pa kaniadto sa panahon sa daang tugon, Ginoo. Gani imong gipadala si Moses sa imong makatawhan aron sila mosimba kanimo. Mga nining mga takna, salamat. Ikaw na usab magpataliwala kanamo. Magabubo sa kalayo dinhi kanamo. Dihugi ang imong pulong sa kinabuhi sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. 1 Timothy chapter 6 verse 11. Okay, naka-live ta karon, Brother Luloy? Okay.
Salamat sa atong mga televiewers karong mga taknaa. Dini sa ato nagasingabot ang kagabihon apan sa ila nagasingabot usab ang kahayag. Okay, kamong mga naa karon sa gawas sa atong makaigsunan nga nagasubaybay sa atong live streaming. Kalipay usab namo nga kamo nakig-uban kanamo bisan pa man niining panahon karon. Mao nga dinhi ako magasugod sa 1 Timoteo kapitulo 6 versikulo 11. Mga tao sa Dios mingon amen. Amen. Praise the Lord. Mao nga ako usab sila nga giabot ang atong mga kalipay kanila tungod kay naigikan na sa Japan, na sa Yokohama, na sa Canada, si kinsa to, si Lynn Cuerda, Bingbing di ay sa Quebec, na sa Georgia, USA, sila si Randy ug si Kokoy Tayag. Kumusta mo diha? Praise the Lord. Okay, gawas pa na pagyoy mga kaubanan nato diri sa Pilipinas nga nagasubaybay taga Cebu. Kumusta mo mga taga Cebu? Okay, taga Cordoba, taga Suong, nagasubaybay sila o naagyoy pinakalayo nga dapit nga nagasubaybay usab nato duol na gyud sa bulan ug sa Binos sa Saog. Okay, bitaw. Naapil ang mga taga-Saog. Yung ka mauni, layo-layo ni nga lugar kay na dool bitaw bulan diya. Dool ba na bulan diya? Dool sa Binos. Okay. Binos ba na? Ay Binos. Na ba na Binos di aloy? Na ba Binos? Diha sa kuan ba sa Saog unahan. Sunlo na lagi dool sa Binos. Patilayuan na. Praise the Lord. Hello mga taga-Saog. Okay, salamat o magpadayon kita. Verse 11, 1 Timothy chapter 6 verse 11, dili lamang lunlon kahadlok o kakuyaw kundi kalipay. Amen. Apan niingon si Pablo ngadto kang Timoteo, but you men and women of God. Okay, ako na lang pakapinan og woman, men and women of God. Flee from all this. Palayo kamo. Kanang giingon palayo kamo niining mga butang mga butang niining kalibutana. Okay, kay unsa giingon sa Matthew chapter 24, asa gani ang mga patay tua didto ang tanang manunukob. Sa Matthew chapter 24 kana. Okay, so tanan nga mga activities sa kalibutan patay. Una. Matthew chapter 24, akong ablihan no sa makadiot. Praise the Lord. Diri Matthew chapter 24. Naapatoy pamilya sa Hapon ba to na wa na ko lisod na paglitok sa ilang pangalan nang andoy sila na makabisita daw sila diri. Okay, kay kadto nag live streaming me diya. Mabasa man ako so wala na ko madala kong cellphone. Okay, siguro naagsubaybay sila. Okay, so ingon ni ana mga igsoon, kalipay sab namo nga paminaw gyud mo permi sa among mga live streaming. Okay, dinhi sa Matthew chapter 24 verse 28. Nagaingon siya dinhi, wherever there is a carcass, there the vulture will gather. Kung asa kuno ang mga patay, tuwa dito ang mga manunukob. Tanang mga activities sa kalibutan patay. Tanan nga mga makita nato, tanan, basta tanan nga iyas kalibutan patay. Og tungod ni ana, nag-ingon ang pulong sa Ginoo naa diha ang manunukob. Okay. So dinhi makita nato na ingon siya, but you man of God, flee from all this and pursue righteousness. Iyon hinoon si Pablo, paninguha agayod ang pagkamatarong, pursue godliness, pagka-Diyos nun, pursue faith, ang pagtuo. Iyon siya love,
endurance, gentleness. Verse 12. Ingon siya, fight the good fight. Wow, praise the Lord. Nganong naay the good. Nganong ingon siya, fight the good. Nganong naay good, kay we are always win. Daog walay pilde. Magkatumba-tumba, padayon gihapon. Dili gyud ka mapildi. So ingon si Pablo, fight the good fight of faith. Walay kapildihan, kadnunay gyud tang mudaog. Muta na ingon si Pablo na labaw kitang mananaog. Atong palakpakan ng Ginoo niya na. So mao na ingon siya, take hold of the eternal life. Ayaw buhi kanang gigunitan nimong kinabuhi. To which you were called, when you made your good confession in the presence of many witnesses. Verse 13, in the sight of God, who gives life to everything, and of Christ Jesus, who whilst testifying before Pontius Pilate, made the good confession, I charge you. Verse 14, to keep this command without spot or blame until the appearing of our Lord Jesus Christ, which God will bring about in His own time. God, the blessed and only ruler, the King of kings and Lord of lords. Verse 16, who alone is immortal and who lives in an approachable light, whom no one has seen or can see. To Him be honor and might forever. Amen. Atong pasidunggan sa pagpalakpak ang pulong sa Ginoo. Okay, so kining atong pagpangalagad, gikan ni adtong unang Domingo sa pagsimba nato, gikan sa lockdown, kanunay mabati nato na muarag dunay, muarag mubati ka o kahadlok, apan dasigon ko kamo, no way. O ang mga bata pa nga akong mga apo, no way. Maana si Kadi, no way. Okay, praise the Lord. No way, praise the Lord. Okay, so unsay giingon ni Pablo, ayaw kalimot. Bisan pa og unsay buhaton sa kalibutan, ayaw kalimot. Labaw kitang mananaog. Amen. We are more than conqueror. Ayaw lang yun og kalimot. Gawas kung muhunong ka. Kung muhunong ka, muundang ka, kalipay sayawa. Pangon mo, padayon ka, abanti ka, kalipay sa Ginoo. Praise the Lord. Labaw kitang mananaog. Busa, ang atong pagkinabuhi, mo arabag, nagsugat ka sa current sa suba, kanang sulog bitaw, iyang sulog, mo arag imong gisugat ni siya. Wala ka magpaanod, kaya kung magpaanod ka, ibanlas yung ka kung asa ka niya dada. Imog yun din gipaninguhaan na makapadayon yun ka ni ini. So ingon si Pablo, paninguha, pursue righteousness, pursue godliness, love. Iyon siya, endurance. Amen. Iyon siya, ayaw biya, lahutay. Endure. Praise the Lord. Unya, gawas pa ni ini, nag-ingon din sa 2 Timothy chapter 2 verse 22, na atong paninguhaon ang kalaugan. Good. Ingon siya din praise the Lord. Chapter 2, ingon siya, flee the evil desire of youth. Pursue righteousness, faith, love, peace. Ingon siya, along with those who call on the Lord out of a pure heart. Paninguhaon nato kini, pursue. So tungod ni ini, makita nato ang dako nga resulta. Kay niya nata sa kalayo mo rin nagatubang ka na ba sa kainit sa atong panahon karon? Mga dinungog-dungog ug makita nato na wala na mao na gyud ni ang giingon sa pulong sa Ginoo. Apan ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok, labaw kitang mananaog, atong palakpakan ang Ginoo niya na. Mao lamang na paninguhaon nato. Okay. Paninguhaon nato na makapadayon kita niining mga sungsungon nga pagkinabuhi.
Okay, sa mapanalitan, kabalaka. Okay, unsa pa? Pagduha-duha sa Santiago chapter 1. Okay, unsa pa? Kining kinabuhi nato labi na kung bag-o pa naa sa kalibutan, usahay birahon sa kalibutan, usahay diha na po sa Ginoo. Okay, so dinhi ang Santiago kapitulo 4, makita nato diha na kanunay gyud ning nagpunting. Okay, tanaw na to ang atong Santiago chapter 4. Praise God. Santiago chapter 4, 1, 2, 3, and 4. What causes fight? What causes fight and quarrel among you? Don't they come from your desire that battle within you? Nagasukad ka na sa imuhang kinasuluran nga moorag kanunay nagira. Yun siya mga pangandoy. You want something but don't get it. Nangandoy kag mga butang pero dili maangkon. You kill and covet but you cannot have what you want. You quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives. Ingon siya din that you may spend what you get on your pleasure. Verse 4. You adulterous people, don't you know that friendship with the world is hatred? Amen ba? Iyon siya, wabag ka mo mahibalo nga ang pagpakig-anib sa nagkadaiyang activities. Praise the Lord. No, dili man po dinoon tanan kay kanang mga trabaho di ay pod ninyo, dili ba pod na maayo? Maayo man na. Pero but pasabot na ini kanang morabag makapahilayo na kanimo sa Ginoo. Iyon siya din praise the Lord. Iyon siya, don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Anyone who chooses to be a friend of the world, mao na dili gyud maayo lagi. Okay, kini mag-apil-apil ta na aman po mga grupo na hilig pug pamulitika. Ako di man kusupag na kay mas maayo man nga mga politiko, mga Kristohanon unta magdumala pero lupigon gyud ka. O sana nga makita nako si Pastor Fred Aguilar, maluoy ko magtestimonyo siya. Yun siya, lisura di ay nga atong trabaho nga ang imo magkauban, maraginana ba? Okay, so daghan siya gisulti, tungod kay daghan sila, siya ra in taon isa, pero tungod kay ang Dios naghatag po niya kusog. Nakapangasaba siya. Oy, nakapangasaba siya kay tiaw mo giingnan siya na okay, panganda mo kay naatay lakaw. Mag-seminar sila Davao. Pagkahuman seminar, pagka gabiin na dito na sila sa ilahang mga kwarto sa hotel. Oy, gipatawag ka ni Mayor. Dili man hinoon tanan, dili tanan. Gipatawag ka. Nga naman, di ay. Uy, mag-happy-happy dahil sila. Okay, so nangasaba siya. Ayun siya, Mayor, lahi ko ikumparar sa inyo. Sukad ni adto, di na gyud siya tawagon og naay happy-happy nila. Unya, dili na makiingon-ingon sa iya hatong Mayor. Namatay baya gyud tong Mayor. Pero sa wala pa daw to namatay, gipatawag siya, nangayog pasaylo. Nangayog pasaylo si Mayor, giampuan niya. Iyon siya, kadto nga Mayor, Pastor, Christian man da ito. Iko di ay, so sa ato pa, nakigambit siya sa mga activities kalibutan. So ingon niya na ang problema niya. Pero kay nangayo maghasig pasaylo. Sige pasaylo na ako, giampuan ako, bugto ang iyang kinabuhi. Okay, so ingon ni ana, ingon ang pulong sa Ginoo, ingon siya din anyone who choose to be a friend of the world. Katong gusto gyud nga, okay, katupod ko no si Yoyoy Bilyami, Christian man daw to. Kahinomdom mo tong iyang kanta,
Na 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 na. Human siya mamatay. Sa itong kanta niya, nakalimot ko niyang kantahan niya. Gibato siya nga nag-crusade. Human og bato, dito na siya muusab. Nagbalik siya pagka-artista. Okay, wala to di man punta magkahukom. Inoon, ata kay balo. Pero mao nang istorya. Okay, so ingon ng pulong, anyone who choose to be a friend of the world becomes an enemy of God. Okay, so dinhi makita nato na dili lang taangay mabalaka sa atong panahon karon. Bisan tuod o kanunay kitang nagatubang og suliran, labi na niini kamong mga negosyante mo arag naghuna-huna gyud mo na pagkadako na gyud in town, pero ayaw lang mo kaguol. Bayaran ra gyud mo sa Ginoo, palakpakan ang Ginoo na ana. Dili lang gyud na, ayaw lang pasalamati lang ang Ginoo kay apilta sa year of the Lord's favor. Amen. Pero katong wala gyud Ginoo, maghuna-huna gyud na sila, mabawi pa baka. Okay, dili basta-basta ang usa ka adlaw gani nga musipyat sila sa ilang negosyo, dako na kaayo ng problema. How much more? 2 ka bulan. Praise the Lord. Ang Ginoo na mo'y muhulip ni anang tanan. Okay? So niining panahon na sungsungon nga pagkinabuhi, ayaw lang yung kabalaka. Ayaw lang yung kaguol. Pasalamat diha sa Ginoo. Paduol og maayo, buhata ang maayo at tubangan sa Ginoo. Okay. Og tungod ni ini, doon na lamang kita ipipila ka mga butanga angay pagabuhaton. Tungod kay kita mananaog na. We are more than conqueror. Mo nagiingon sa pulong. Labaw kitang mananaog. Dili gayod kita mapildi. Niining panahon na, walay kapildihan sa mga Kristohanon. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Okay. Doon ako'y mga 4 or 5 ka mga butanga angay natong sabton karon. Dinhi sa libro sa Hebrews. Hebrews chapter 4 verse 1. Atong tanawon dinhi. Tungod sa atong mga panahon karon, praise the Lord. Hebrews chapter 4 verse 1. Therefore, since the promise of entering his rest still stand, iyon siya din let us be careful, mag-amping kita, that none of you be found to have fallen short of it, nga wala untay mga wala, magmatngon kita, mag-amping kita. Tungod niini, ang pulong sa Ginoo nagapahinumdum kanato aron kita makaamping. Amen. Makaamping. O gawas pa ni ana dinhi sa Hebrews chapter 6. Okay, so ako kining gi-review. Praise the Lord. Nag-ingon siya dinhi verse 1, let us live. Okay. Therefore, let us live the elementary teaching about Christ. Go, ingon siya, go on to maturity. Kinahanglan na muhamtong kita. Christian must grow. Mutubo. Dili man ta mo ingon nga na perfect na kita, pero nagtubo kita. Nagtubo. Okay, ang tanang nagtubo, maingon amen. Nagtubo, not, ingon siya, not laying again the foundation of repentance from acts. Okay. That leads to death and of faith in God. Ingon siya din kinahanglan magtubo kita. Go on to maturity. Padayon nga magtubo kita diha sa pagkahamtong. Kung nahinumdum mo niadtong agape love, praise the Lord, maugyud na ang kalabuton nato ingon nga mga magtotoo diha kang Kristo. Amen. Amen. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. O niya Hebrews chapter 10 verses 22. Nagaingon din niya ang 22, let us draw near to God. Managpanuol kita diha sa atong Dios. Praise the Lord.
Let us draw near sa ako nang gisulti ganihang buntag. Kining katapusang panahon, mao na ni panahon hugot bakos. Praise the Lord, amen. Hugot bakos. Okay, panahon na ni, kaya ang mga tao karon ablihan na sa Dios ang ilang panghunahuna. Dali rang mo sabot. Okay. Kadtong bisita nato dinhi kadtong coach dito siya sa Manila, no, basketball player si brother Milo. Okay. Iyon siya karon pa ko kasimbag ingon ni ani ba. Ana siya igsuon to ni Rico Banwa. Iyon siya karong 17 marag schedule nga molupad ambot og naa by flight. Kung wala siya pabilin gihapon ko diri. Ingon ko, kung madto man kag Manila, pangitag simbahan, nga makasimba ka. Okay, ako siyang gitagaan dito, ingon ko, 4 square ba ka? Or, naaman dito si John, ingon ko, si John nalay ko, ana dito, pangita kay si John, pangitaon yung ka ni John. Bisan pagtuwa pa ka sa layo, pangitaon yung kaniya. O niya, ingon ko ni Doy, sige Doy, itawagi si John dito, kay pangitaon, daghan pang mga tao karon nga ablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Praise the Lord. Okay, so abi man ako tong si Ruli inutan to nako nagmask man siya ganiya ni ana man sa kamot. Yung si Ruli, dili di ay mura-mura lang siya og profile. Taas og dako pod siya. Okay. Praise the Lord. Ingon siya pastor ang akong mga sakop nga mga team na ako'y kanang gitawag mga senior na apoy junior. O niya ingon siya dinhi kini ingon siya kini PBA na ni karon. Okay, so maayo gid ay siguro modula maayo pod siya. Kaya ang mga sakop PBA na. Philippine basketball ako sa basketball murag mutan-aw ra ko di gyud ko modula ni ana kay murag wala gyud ko pa mahilig di gani ko kamao mo pasyat. Pwede ra modulag ako ra usa siguro. Pero giapil ko maamong intaw ng uban kay maapil og kapildi. Okay, so padayon ta. Okay. So dinhiingon ang pulong sa Hebrews chapter 10 verse 22, padul-e ilabi na niining atong panahon. Sa dihang imong padulan ang Ginoo, hugot bakos. Okay, paduol unya bawia. Sa English kanang bawia means redeem. Okay, bawia. Bawia, mintras mayahayag pa. Mintras may panahon pa, makasimba pa, makapuyo pa. Bawia, kinabuhia, ang maayong pagkinabuhi. Himua nga ang imong mga adlaw always good. Praise the Lord. Okay. So ingon ni ana mga igsuon, bawion gid nato ang atong panahon. Morning panahon na sa is pa o kanang hapit na daw kuno ka mag pensyon hala bundakig dako. Mao man ay ilang istorya ba tug tinuod ba? Naamay ako okay ra bang pugpilara? Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Okay, so diha magapadayon kita og dinhi sa verse 23 makita nato ang verse 23. Dili lang kita magapaduol apan let us hold nga dili gayud kita mapaling-paling sa atong mga paglaom that we profess, for he who promised is faithful. Siya nga nagasaad dili na gayud mausab. Mausab palagi ang buko-buko sa kawayan. Siya nagawa imposible mausab ang kung ligon man ang kawayan, mas ligon pa gyud ang Ginoo. Ingon siya mahanaw pa ang langit o ang yuta. Apan na kung pulong dili gayud mahanaw. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. To God be the glory. Praise the Lord. So ingon ni ana kita mga mananaog. Ang tanang mga mananaog maingon amen. Okay, mananaog. Okay, pag ingon nga mananaog, wala gyud nay bakak, mananaog gyud ka. Bisan unsaon pa, mananaog ka. Kana basta nagapadayon ka, ingon si Pablo, fight the good fight of faith. Mananaog man ka.
mana naay good gibutang diha kay wala gyud kay pildi. Mao na di na ko malimtan si Reverend Gaetano na nag illustrate siya og boxingero. Si Christian versus demons. Okay. First round, nahapla si Christian. Second round, nahapla gyapon si Christian. Pero away ra gyapon siya. Third round, fourth, fifth, nahapla si Christian tanan. Ana-ana na si demon. Pag-abot na sa katapusan sa ilang away, nag-ingon ang referee, ang mananaog si Christian. Ning reklamo si demon. Kay naunsa nga gikan sa first round, naghapla hangtod sa katapusan, hapla. Unya nakadaog. Kinsa man diay itong referee? Ang referee, pabor kaayo nato. Palakpakan, si Jesus ang atong referee. Si Jesus ang atong referee. Mao na nga ayaw sibog, ayaw undang padayon niining bugno sa kinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. Okay, importante simba. Ato dang i-scan makadiyot ang Old Testament. Tanaw daw natong Old Testament. Exodo daw tabi. Tanaw nato dinhi ang libro sa Exodo chapter asa man to napita to ha. Diri chapter 5. Ang Dios nagasugo kang Moses ngadto sa Egypt, sa Ehipto. Verse 1, afterward, Moses and Aaron went to Pharaoh and said, this is what the Lord, the God of Israel, says, let my people go, so that they may hold a festival to me in the desert. Wow. June, July, August, September, October. Kumusta kaha ang atong Thanksgiving? Okay, so doon ako'y daghang schedule. Pinakadaghan ako nga schedule kini nga tuig. Pero tungod sa lockdown, cancel tanan. Kasal, Thanksgiving, nakanambot lang kaha kining uban nga mga bulan. Okay, manawag ra ko nila. Okay, pero kining ato mag-ampo tagmayo sa Ginoo. Iyon shall let my people go so that they may hold a festival. Magsimba sila. Okay, doon na sila'y selebrasyon. Festival to me in the desert. Si tubag ni Paraon, ni Pero. Who is the Lord that I should obey Him? Siya kinsa man na. Nga muingon, pagawasang Israel, I do not know the Lord and I will not let Israel go. So dini nagrepresent si Paraon mao si Satanas. Then they said, the God of Hebrews has met with us. Now, let us take a 3 days journey into the desert to offer sacrifices to the Lord our God, or He may strike us with plague, or with the sword. Ngayon siya, kung di gani ka musugot, hampakon ka, pinaagi sa espada. Verse 4, but the king of Egypt said, Moses and Aaron, why are you taking the people away from their labor? Get back to your work. Tiyaw mo na. So mauna ang makita nato na eksena. Si Moses gipadala sa Ginoo ngadto sa Egypt. Kay dunay tuyo ang Dios sa iyang katawhan. Aron musimba sila kaniya. Okay. So tungod niadto wala mosugot si Paraon. Og hinunoa gipabugat hinuon niya ang trabaho sa Israel. Verse 9,
Ingon si Paraon, make the work harder for the men so that they keep working and pay no attention to lies. Lies daw. Ang pagsimba kuno, lie. Ingon si Paraon. Sige, balik ka dito, gisultihan ang mga opisyal. Balik kang taga-Hudiyo, mga Israel. Pabugati, padugangi ang ilang trabaho. Aron wala sila'y panahon. Praise the Lord. Mga igsuon, naagid tay panahon sa Ginoo. Ang tanan nga naay panahon, mayngon amen. Mauna. Tagaig panahon nga magigsulti ka sa Ginoo. Praise the Lord. So dinhi ang kalibutan karon mausad ni karon. Kung dili ka makamaong muhatag og panahon, ang yawa mao'y muhatag og daghang trabaho. Busy. Bisa na lang sa pagampo. Dili na gyud mahimo. Okay. So dinhi makita nato ang sangka sa gipadala nga si Moses. Nagmadaogon ba siya? Overcomer. Atong palakpakan. Overcomer. Praise the Lord. Ug kun imong basahon, dinhi na pod sa lain na pong bahin sa Exodus chapter 8. Okay. Verse 1. Ingon there, 7 days passed after the Lord struck the Nile. Kay gibubuan man og dugo, gibutanga ang tubig nahimo mang dugo. Unya 7 days nga milabay. Human gihampak ang suba sa Nile River. Ingon ang verse 1 then the Lord said to Moses, go to Pharaoh and say to him, this is what the Lord says, let my people go. Pagawas sa lagi sila. Kay kung dili nimo pagawason, mga daot yun mo. Okay, so order na sa Ginoo. Iyon si Paraon. This is what the Lord says, let my people go, ingon ang Ginoo, so that they may worship me. Okay, aron sila musimba. If you refuse to let them go, ingon siya na, hampakon ko kamo, ang tibuok ninyong nasod, pinaagis sa mga baki. Okay. So nahitabo ba? Nahitabo gyud niini. Hangtod nga nakuratan sila. Hibalo ka. Kahinomdom ko nga niadtong mga 19th century, katong niaging mga katuigan, wala pa ta moabot sa 20. Nahinomdom mo na naay mga bisitang mga Amerikano, Amerikana. Adto sila sa among gamayng balay manghigda. Na ato si Jeremiah, mga tagas nga mga tao gani muarag mo sangko ng ilahang ulo sa among pultahan. Iko dagko ag yun mga tawhana, mga babae, mga tagas kaayo. Pero makakitag timos, pertima managan, mga hadlok sila. Inko, unya samtang nagbiyahe mi, gabi man to na kung ikuha sila gikan sa Davao. Ingon tong usa, stop. Abot mi dias Carmen kay na may mga suga diha nga mga electric. Stop. Unsa ka sila. Nalipay sila nga nakakita sa mga stars. Kay dito daw sa ila dili na makita tungod sa mga lights. Murag naganahan sila diri. So wow, it's beautiful. Mo nang ilang yung stars. Nya kay napoy bulan, kita nila. Dito nangalingaw. Pero bisan na usa kadagko sa tao, kung wala sila maanad, para ng spider, kanang mga butiki, o labi nagtuko, kay dako na sa butiki. Hadlok sila o kanang timos, mahadlok sila ok-ok, managan, dagan sila. Naapoy mga Amerikano nga magluto kag isda, labi nag-ibutang ni mang ulo, mahadlok sila. Pero sa ato, di man ta mahadlok supsupon man nato ng matatambok magkaayo na. Bitaw, mahadlok sila. Praise the Lord. Scary. Kuyawan sila.
Uy, so magbantay na ko og naay mga bisita sa una, dili na butang ag ulo kay magsulot man ang mata magtanaw sa ila siguro kuyawan sila. Okay, salamat. Unya nagpalit pud ko kanang kinhason. Kana bitang lima-lima nga naay mga sungay. Sa devil. Perting kurata nila, wa magoy hunasan sa ila. Wa man ko dili pareha sa ato na tungod sa atong kakabos, makamautang manginhas, makaon na siya. Sa ila, kanang mga budyong makita nila na, kuyawan sila, devil, labinag, octopus. Kaya ang mata, pertin nagkuha ng sigang mata, mahadlok sila, kuyawan sila. Okay, so ingon ni Ana, nahinumdum ko, nga nagsigi pa sila bisita diri sa ato. Karon wala na. Ambot og kumusta ka ato sila. Nangita sila ni atong bata nga gidala namo sa Sikihor nga ilang gikalingawan og kugos-kugos. Unya hingbalik sila, nangita sila sa bata. Among gipakita, di sila katuo kay dako na si Anil. Si Anil diha ito. Okay, di sila katuo nga maobad di ay ni ang baby sa una nga ilang gikugos-kugos. Okay. Unya magtuon man sila binisaya, what is darkness? Ngit-ngit magud tumulakaw minya dagang bato. Ingon ko ngit-ngit, isa nge-nge. Dili malitok nila. Lisod pud sila paglitok sa atong pinulungan. Okay, so baliko nato dinhi nakita nato na frogs, o ban pa. Dili lang frogs, okay? Mga kuto, makita nato din Unya, mga langaw, flies, duot sa mga langaw. Nganong nagapakita ang Ginoo ni ining mga butanga tungod kay gibabagan nila. Kanang simba, worship, importante kaayo sa Ginoo. Mo bitaw na gabi nag-istoryahan na imi sa akong misis inyong ate ingko na kung ingon anak man ang ilahang may pagwa na lay simba. Ako huna may pagwala ingon po siya bitaw pang kita ra may mo simba. Importante gyud na nga tanan pasimbahon na sa Joel chapter 2:17. Okay, so dinhi ni gawas ang kuto duot sa mga langaw. Okay. Unya gihampak pagyud ang ikalima gihampak pagyud sa Ginoo ang ilang mga livestock nangamatay. Praise the Lord. Hallelujah. Unya gawas pa gipambutangan pagyud sila mga sakit, gipanghubagan sila. Ang mga taga-Egypt ra mo'y gipanghubagan pero ang mga katawhan sa Dios wa gyud hubagi bisag gamay. Wala man kitay labot kining ilang gikahadlokan. Oy, praise the Lord. Wala kitay labot ni ana ba. So dinhi makita nato sa verse 8, Exodus chapter 9. Praise the Lord. Okay. Then the Lord said to Moses and Aaron, take handful of soot from a furnace and have Moses toss it into the air in the presence of Pharaoh. It will become fine dust over the whole land of Egypt and festering boils. Mga hubag didto. Ya hibalo kag hubag lami ba na? Wa gyud lami na. Nakaagi na ba mo? Labi nagpanahon sa gabi ig matulog ka, magsige ra gyud nag-ulyap diha. Gisakit sila. Pero ang mga katawhan sa Dios, wala gyud. Wala gyud. Libre gyud ang tanan. Palakpakan ang Ginoo. Ang nahitabo kaniadto, kung mahitabo man karon, maura dagana. Maulang suod ug maayo sa Ginoo. Puy ang pagkamatarong. Kay kung magapadayon o magapabilin ta ni ining pagkinabuhi nga gitudlo sa Ginoo kanato. Praise the Lord. Dili gayod ikaw maunsa, mananaog. Amen.
Okay. Unya, gawas pa. Praise the Lord. Naapagyoy giingon yelo. Unya, ang ikawalo, naapagyoy giingon locust. Kana bitang locust man ang mubatok og lubi niya iniglupad tukog lalay mahibili no. Sargo na hagra super usago na nga kuan. Dulon mi dasmag kanila tanan nga mga hampak. Pero ang katawhan sa Dios wa gyud ni maunsa. Praise the Lord. Maunay na kaayo. Protektado gyud ang tanan. Okay. Unya, tag sa kadangaw ang distansya. Dili na makita. Darkness. Wala na. Muarag nangabuta na sila. Ang mga taga-Egypt nangabuta na di na makita. Perti nagyungit-ngita. Di na makita ang tao. Asa maga. Ngit-ngit. Gituyo to sa Ginoo. Kaya ngano, gipugngan nila ang pagsimba. Gipugngan niya. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Dili man pwede nga dili i-full blast sa Ginoo ang atong worship. Gani nihangyo pa dinhi si Paraon. Moses, kuhaan ng duot sa langaw kay perting hugawa. Ang among higdaanan na puno sa langaw, ang among kwarto, ang among baba masudlag langaw. Moses, kuha. Musugot na ko nga buhian ang mga katawhan sa Dios. Pagkadungog ni Moses, praise the Lord. Ingon din ni si Pharaoh sa verse 25. Then Pharaoh summoned Moses and Aaron said, "Go, sacrifice to your God." Sige, simba na mo sa inyong Diyos. Kuha alang ng langaw. Okay. Pero ingon si Pero, dinhilang mo simba sa Egypt. Dinhilang, musugot na ko, pero dirira mo ha, sa Egypt ra mo simba. Pero summoned Moses and Aaron said, "Go, sacrifice to your God. But here in the land of Egypt." Dirira mo. Ingon si tubag ni Moses, Moses said, "That would not be right." Dili gid ni maayo. The sacrifices we offer the Lord our God would be detestable to the Egyptian. Iyon siya dili gid pwede ni mahimong walay pulos kini tubangan sa mga taga-Ehipto. And if we offer sacrifice that are detestable in their eyes, will they not stone us? Na, magsimba mi unya, labayon may bato. Praise the Lord. Ang among buhaton, Senior Hari, we must take a 3 days journey into the desert to offer sacrifice to the Lord our God as He command us. Magpalayo mi din eh. Kay kung dinhi rami musimba, unya, mangyamiid man ni sila. Unya batuhon pagyud mi. Gaba baya na. Dito sa Sikihor, naagyawa gani mang bato. Sigilag pang yaw-yaw istorya. Nangamatay sila. Unya, nangahadlok ng mga tao. Hala, ayaw hilabtin ninyo na yung mga one way. Kay kutob sa mga hilabot, mamatay ra ba? Mauna dito, so nag-grow. Ingon ni Ana ang atong Dios nga atong gialagaran. So ingon si Moses, mupalayo mi, mulakaw mig 3 days journey. Dito buhato namo ang among selebrasyon, magsimba mi, maglipay mi, among simbahon, unsa gyud ka importante sa Ginoo kining simba. Amen. Praise the Lord. Unya nihangyo na pod si Paraon sa verse 28. Ingon siya, o sige, musugot ko, I will let you go to offer sacrifice to the Lord your God in the desert. Verse 28 ni, verse 28.
Exodus chapter 8 verse 28. Sige, musugot ko nga mosimba na mo sa inyong Ginoo. Ingon siya, but you must not go very far. Ayaw lag layo-layo kanang makita ra gihapon mo nako ug musimba mo. Nganong di man siya gusto malayo? Aw di ay aron makapanawag pa siya balik mo diri. Praise the Lord. So kining Egypt nagsymbolize sa kalibutan karon. Okay. So dili gusto ang Ginoo nga magpuyo ta sa kinaiya niining panahon na. Internet, 4G, musulod na po daw ko ang 5G, ambot ugon sa itong nadungog nako, diha muagi na po ang virus. Praise God. Kusog, diha na po muagi na po, ambot ang Ginoo ra ginahibalo niini. Malingaw na ang mga tao sa internet, lingaw na. Sa dihang malingaw na ang tao, hantod na di na siya mahinumdum pa, makatulog na lang siya. Pagmata, internet na pod. Kusog kaayo ang kalibutan ni anang panahon na. Pero ingon ang pulong tao sa Dios, you, men and women of God, flee from all this. Pursue righteousness. Pursue godliness. Flee from all this. Fight the good fight of faith. Palakpakan ang pulong. The word of the Lord is always reminding us to continue. Amen? Go on. Kanunay nagapahinumdum kanato kini. Praise the Lord. Ayaw wad asa imong kasing-kasing. Nga naay Dios nga naluoy kanato. Ang Diyos walay problema kay Diyos man siya. Kita. Kay kung dili ta mahisakay sa iyang pamaagi og plano, mga wala gyud og mga laglag. Wala gyud. Unya bantayanan ang pagpaminaw nato sa mga magwawali karong panahon na. Kay niya nagawali na okay lang gihapon magpakasala kay giluwas naman ta pagbantay gyud mo niya na. Okay lang. Tanang mga kalibutanon nga mga activities okay ra na. Sa bagay na Kristohano naman ta walay problema. Ayaw gyud mo ni ana. Hallelujah. So nag-ingon ang iyang pulong paningkamuti, pursu, paninguhaa, pursu, pangitaa, pursu. Praise the Lord. Ang pagkamatarong ug ang pagkadiyos nun. Amen. Praise the Lord. Tanang mga hampak nga makita nato dinhi sa Biblia nga nahitabo kaniadto sa unang panahon. Ang katawhan sa Dios wa gyud sila'y problema. Mao gyud ni pamalandungi. Kining panahon na karon, kung lig-on lang gyud ka sa Ginoo, walay pay pangalan sa mga viruses. Wala. Dili makapilit. Okay man ang washing of hands. Do not touch your mouth, nose, and eye. But before that, wash. Okay raman na siya. Panghinlo raman gihapon na. Pero ingon nga subject ka diha aron na maigo, wala gyud ni. Wala gyud ta. Okay. Ang giingon lang dinhi sa Ginoo, ingon siya dinhi sa Exodus. Praise the Lord. Mao ni pang ultimatum nga gihimo sa Ginoo. Okay. Dinhi sa chapter 11 sa Exodus, the Lord had said to Moses, Pharaoh will refuse to listen to you.
so that my wonders may be multiplied in Egypt. Moses and Aaron performed all these wonders before Pharaoh, but the Lord hardened Pharaoh's heart, and he would not let the Israel go out of his country. Okay, so dinhi pang-ultimatum ang gihimo sa Ginoo. Gitugon dayon si Moses, Moses, sultihi ang akong katawhan. Buhata nila kini. Karong gabi mao ni ang last night, last day. Karong gabi ingon siya, pag-celebrate mo. Pasalamat mo. Iyon siya, pag-ihaw kamo og hayop. O kining hayop nga inyong ihawon ang dugo ingon siya. Ibutang sa butanganan sa balde or planggana ba ni? Okay. Unya didto gitawag ni Moses ang tanan nga mga elders sa Israel and said to them, go at once and select the animals for your families. Slaughter the Passover lamb. Okay, kanang mga nati nga karnero. Take a bunch of hyssop, dip it into the blood in the basin, planggana di ay. Ibutang dito ang dugo sa planggana and put some of the blood on the top and on both sides of the door frame. Sa dihang mag-ihaw kamo, ang dugo ibutang dito sa planggana, niya katong gamot sa kahoy nga hisupo, mautoy ibunal sa sigdaplin sa door frame, unya dito sa itaas. Katong to sa itaas, mutulo dito sa ubos. So diri side by side sa door frame, nagpurma og cross. So maunay gibuhat, gisulti dayon ni Moses, yana, not one of you shall go out the door of his house until morning. Ingon siya dinhi, walay mugawas. Verse 23, when the Lord goes through the land to strike down the Egyptian, he will see the blood on the top and sides of the doorframe and will pass over the doorway, and he will not permit the destroyer to enter your houses. Dili gyud ni ang nahitabo kaniadto kung mahitabo man karon ang the destroyer, the coronavirus, God will not permit. Amen. Hallelujah. Mauna ang kamaayo sa Dios sa atong palakpakan ang Ginoo. Moingon ang Ginoo, dili man makita na sila kay virus man na, pero kitaan sila sa Ginoo. Ayos. Corona. Pawa dia, ayo padul-dul dia. Ako nang tao. Palayo. O dito mo. Okay. Palakpakan ng Ginoo ni ana. To God be the glory. The unseen enemy will obey. Mo-obey gyud na sila. Di man na makita nato, pero relax lang. Lakaw, maadtog palengke, kay balaod man, layo sa tao, kuhaon, butang sa ubos, ginhawa og maayong ginhawa. Praise the Lord. Walay dili makita sa Ginoo. God is the omnipotent God. Mao ni ang atong Dios. God is the omnipotent God. God is the great God, omniscience God, sa to omnipotent, omnipresence, omniscience, immutable. Unsa nang immutable? God does not change. Okay, atong palakpakan na Ginoo. That is our God. Mauna ang atong Dios. Praise the Lord. Mao nang giingon namo the essential attribute of God. Omnipresence, omnipotence, omniscience, the immutable. Upat. Omnipresence, God is everywhere. Omnipresence, omniscience, God all-knowing. Omnipotence, all power, immutable, God does not change.
dili mausab. Pag ingon niya, proteksyonan ka, proteksyonan yun ka. Hinamdo mo ni adtong akong giwali na Psalm chapter 91 verse sa to 14 tanaw nato na tungod verse 14 mao lagi Psalm chapter 91 verse 14. Okay, maura ni, because He loves me. Ang tanang nahigugma sa Ginoo, mingon amen. Okay, so mao ni kapital. Because He loves me, says the Lord, I will rescue him. 1. Number 2, I will protect him. Maunay God's promises. For he acknowledged my name. He will call upon me, I will answer. Number 3, I will be with him in trouble. 4, I will deliver him. 5, and honor him. Praise God. Napagyod, long life. Amen. With long life will I satisfy him. Praise God. Unsa ray kapital? Love. Love the Lord with all your heart, with all your soul, mind. Okay. So mauna, love the Lord, your God, with all your soul, with all your heart. Tanan yun. Praise God. So mauna, 5 ka I will. So kini nga bersikulo ha, daghan kayo sigsa diri no. Hallelujah. Kining sa ara, imo ni. Baliko nako, tapuso nako. We are more than conqueror. Si Moses gipadala. Si Jesus gipadala. Morag si Moses sa unang panahon gipadala. Ang pag-ani ni Jesus aron luwason ang mga tao. Si Moses gipadala aron luwason ang mga tao. Di man musugot si Paraon kay gusto niyang pahimuslan. Pero abi ninyo gipanalanginan ang Israel. Nag-anam og kadaghan is too numerous. Midaghan ang tao sa Egypt tungod sa mga taga-Israel. Pero mao lagi tungod kay dunay balaod, ulipon sila sa balaod. Gipatrabaho sila. Nagdaghan sila. Praise God. Og tungod ni ining hitabua, praise the Lord, nagdaog gayod ang katawhan, napahigawas sila. So ingon ang pulong, praise the Lord. Okay. So ingon ang pulong sa Ginoo karong gabi. Iyon siya. Pag-ihaw kamo, ibutang ang dugo sa planggana, unya kuha kamo gamot sa kahoy sa isupo, isablig sa ibabaw, side by side, so dunay cross. So sa diha nga muagi ang destroyer. Okay. Sa dihang muagi ang destroyer, praise the Lord. Ingon siya dinhi, dili niya tugutan ang mga destroyer na musulod sa panimalay. So ingon diri, and he will not permit the destroyer to enter your houses and strike you down. Destroyer. Okay. Obey instruction. Obey this instruction as a lasting ordinance for you and your descendants when you enter the land that the Lord will give you as He promised. Observe this ceremony.
And when your children ask you, what does the ceremony mean to you? Then tell them, it is the Passover sacrifice to the Lord, who passed over the houses of Israelites in Egypt and spared our homes. Tiyaw mo, spared ang panimalay sa mga dili iya sa Ginoo didto gipangtirahan, pero ang panimalay spared. Amen. Ang panimalay sa katawhan sa Dios giprotektahan, spared. Bisan gamay na lang kagaw usa pa diha wala, spared. Gipabilin, wala gyud hilabti, spared. Okay, so mauni. Ingon siya din praise the Lord, hallelujah. Egypt unspared our homes when he struck down the Egyptian. Then the people bowed down and worship. Ati mo na importante lagi yun ng simba. Worship. The Israelites did just what the Lord commanded Moses and Aaron. Pagka verse 29, 29. Pagkagabi at midnight, praise God, the Lord struck down all the firstborn in Egypt, from the firstborn of Pharaoh, who sat on the throne, to the firstborn of the prisoner, who was in the official, and all the Egyptians got up during the night. And there was loud wailing in Egypt, for there was not a house without someone dead. Na tanan nga mga Egyptian, walay balay nga walay patay. Sa tungang gabi, nagtiyabaw sila. Pero ang katawhan sa Dios, busog sila. Mayong katulog sila. Giproteksyonan pagayod sila. Mauna, kining dagan sa atong panahon, wala gyud tay kabalaka. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Wala kay problema. We are more than conqueror. Amen? Amen. Itong palakpakan na Ginoo niya. To God be the glory. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa ato pa, relax lang. Okay? So, dili man malikayan, kining katawhan sa Dios, gipanalanginan mangyutang tanan. Kamong mga naga-negosyante, mga negosyo, guban pa, ayaw lamog kabalaka. Daghang paagi ang Ginoo nga ibalik dubli pa. Maumanay saad niya. Kay nganong iyang dublihon, nganong iyang ibalik, dako man kung nagtabang saging harian, dili ba? Amen? Oh, dako tabang saging harian. Na lockdown gud mo tagpila ka bulan, 2 ka bulan kapin. Pero kumusta ba ang uban? Praise the Lord. File na sila bankruptcy. Pero ikaw, kita, don't give up. Palakpakan ang Ginoo. Don't give up. Pabilin. Asa ka gitawag sa Ginoo, diha lingkure. Pasalamati ang Dios. Don't give up. Luke chapter 1 verse 37. Walay dili mahimo sa Ginoo. Kay numdum mo na itong babaeng balo. Kadtong ang iyang bana namatay. Unya way laing gibilin. Saan may gibilin? Lana? Unya unsa may giingon ni Eliseo? Pangitag sudlanan. Okay. Dili ba na pagtuo? Pagtuo na. Naa sa ato karon ang gahom sa pagtuo.
Managayon, pursue righteousness, pursue godliness, pursue love, pursue faith. Na-faith gisgutan diha. Unya kay ang babaeng balo, wala man yun siya musupak. Hula mong daghang sudlanan. Okay, nagbaro siya mga container. Pila man yun ang akong hulamon. Ingon pa sila siya, bisag pila. Kutob sa imong madala, bisag pila. Kay ang panalangin sa Diyos, dili limitado. Kutob sa madala, dito, gidala gyud tanan. Wala na. Okay, panirado. Oy, ang gamayng lana, praise the Lord, sa dihang gisugdan og tuwad, nagtulo, napuno ang usa ka container, wa paghihapon mo undang ang tulo, milagro. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan. Ayaw gyud mo kabalaka pag matinud-anon lang sa Ginoo. Kining pag-lockdown karon. Okay. Wa gyud mi mabalakaw niya naanay nagkuan dito sa internet. Tabangi ang among ministry kay mo na we need money. Ko na mao na naron. Mao na karon. Dili gyud ta ni ana dili ta mo sundog ni ana ngano gitudloan nata sa Ginoo. Dako o gamit ang pagkinabuhi sa pagtuo. Praise the Lord. So karong panahon na magmaalamon kita. Unsay gitudlo sa pulong sa Ginoo maora gyud nay ato. Naay mga problema sa panglawas ayaw wada ang pag-ampo. Ampo gyud sa Ginoo. Amen. Amen. Ang tanan nga naay kagawasan og nagmadaugon maingon amen. Manindog ta. Praise God. Hallelujah. To God be the glory. Okay, salamat sa atong mga televiewers. Okay, ang lingkod sa mo kadalibi ato sa i-greet ang atong mga televiewers. Mga televiewers, kumusta man kamo? Ayaw lang kamo kabalakaw kaguol. Padayon kamo sa inyong nadungog, padayon kamo sa inyong nasabtan, mao nga gunit kamo sa pulong sa Ginoo, og salig kamo sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Okay, kamo nga dili na man ako usa pa makita ang inyong mga pangalan tungod kay humani ani, amo na ning i-cut off. O niya mao lamang na ayaw gyud kamo kalimot sa pag-apil, pagsubaybay. Kamo mga taga Cebu, taga Leyte. Okay, uban pa nga mga kaubanan nato nga mga leaders diri sa Mindanao. Okay, padayon kita diha sa Ginoo. Fight the good fight of faith. So ana ra mangigsuon og maayong gabi kaninyo og kaninyo na sa gawas, maayong buntag na ron sa ila. Okay, labi na nila ni Kokoy, ni Randy. Okay, mga kumusta kamo diha og ang inyong mga pamilya, maayo sila diri. Safety. Okay, padayon kamo sa mga pagampo. Manindog kita og magampo. Ginoo salamat. Bayaw sa mga kamot, panalangin ni sila nga may bayaw karon sa ilang mga kamot. Dihogi ang ilang makinabuhi. Ginoo salamat nga nagadasig ikaw kanamo nga dili kami mabalaka, dili kami mahadlok, dili kami matandog apan maminaw kami sa dagan sa panahon. Tungod kay wala man ikaw mo biya kanamo. Ang imong saad nagaingon dili ko ikaw biyaan, dili ko kamo biyaan, dili ko kamo talikdan. Salamat sa imong gugma kanamo. Gawas pa nagaingon ikaw tungod kay siya na higugma kanako, 5 ka I will ang imong gisaad kanamo. Salamat Ginoo ni ining mga butanga. Sa ngalan ni Jesus, amen og amen.